Higala maayong gabi kanatong tanan. Welcome to DXMU-FM. Welcome sa ato ang programang Harana sa DXMU-FM. Today is Sunday. Hain ka ha, ipatpat karon lingkani munag mahal Dito sa atong langkaw, ako misusi, ako minuaw. sabay langaran. Former colleagues sa Muswan, CMU. Yeah, hi everyone. Nagbalik na po ko dali. Dayon sa himaya mo karon, mahanaw tanan mong pagmayang. Ambot lagi kaya baka anak ko ni. Sige ato Pamilyar ba ang tunuan ni Ate Helz? Mura ba katong paalam mo kay Doso? Paalam. Nada ko no paalam mahal aw sa to Tagalog daw. Tagalog. Tagalit na ito lang natin, karon. Gugmang way kagawasan. Nga ang atong mga kalipay, baslan ug mga pagmahay. Antusa ang mga kasakit, lihag nasa edad mo, may tagiya ka na. Here's another song from my sister Juliet. Unsa tong title ani? Himayang Nahunlak. Wala na'y umuwi bisan jutay kining balatian. Tubod sa naughang sapa. Tubod sa naughang sapa. Nahisama sa akong lupa. Dolor, wadang katahap ning pagbati ko. Inaingon nga ka ng standard nga karaan. Kung sa kasing-kasing magpabilin ka muda, kay bugtong kang bahagi nining kinabuhi. Mabugnaw ang lasa nga akong gipuy-an, waray saksi nining tanan. Ang tundakon sa sunod ng Pirmiro pa man jud ni manghinaot jud nga mas daghan pag yun. Continue pa nato ni. Oh, syempre may kadasig nga mapadayon Oo, yun. kada Mamilit na ko karon kanimo, mulakaw ako bisan asa na lang, kay tinguamuan nga wahilayo at tulago aron malipay ka. Ikalimtan ko na lang ang mga adlaw sa mga unyaka o kalipay lang. Gugma ko, hayaon ko na lang ninduhan, kay kalipay mo